kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. And he taught, saying unto them, Is it not written, My house shall be called of all nations, the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Sige hapon, mayong hapon, mga suking di paminaw. Yan nasab kining tulumanon nga walay laing tumugog tuyo, maor kayod ang pag-glorify o paghimaya sa atong langit ng Amahan, ang Diyos. Sige hapon kining ubos nyong alagads mong tulumanon, Shilbert A. Donduyano Sr. alias Veritas po kaya po'y makikuban kaninyo. Sa tulumanon laking giuluhan, the woman I love, kunang babae nga akong gigugma. Sige hapon, yataron sa pagpadayon sa pagpanubag sa inyong mga pangutana kikan sa text messages. Kagahapon, wala tumatiwas tong pangutana kikan sa 0928-299-4754. Ngang maong pangutana, magkasubay ba ang Katoliko sa iyang kagikan ni Kristo balik ngadto sa mga apostol? Ato naman ang nasugdan kagahapon sa pagtubag karon ato kining ipadayon. Atong gibasa ang referensya sa atong mga igsuon na himulag, no? Sa mga iglesia ni Kristo. Ang Pasugo Magazine, March-April 1986,
page 4 by Philhon B. Puentes. Nga matod pa niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Matod palagi, no? Ni Philhon B. Puentes, usag ka magsusulat sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Nga atong nabasa sa ilang Pasugo magazine lagi, no? Ni atong March, April 1986. Nga issue nila, no? Sumawang magazine sa pahina 4 nga wala kuno sila'y supak nga ang Katoliko nga simbahan nga mitumaw sa atong panahon karon maganid yun pagbalik ang iyang kagikan panahon sa unang siglo. Timodo mga suking tipaminaw atong gingon kagahapon nga dili lang kay kita maoy muingon ni ana nga makaingon ta nga tingali self-serving, no? Kung muingon ko nga magkasubay kay dili man diay kay kita ra mo'y nag-ingon ni ana bisan manggali ang ato mga igsuon na imulag, no? Ila man po nang gidawat sama ni Philhon B. Puentes usag ka magsusulat sa Pasugo magazine sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Dayon nato pong gibasa kagahapon ang laing issue sa Pasugo gihapon nila gula niadtong Abril 1965 sa pahina 41 nga matud pa, so we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Dili kuno sila mo question o masupak sa pangangkon sa mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko kon mga Catholic faith apologists nga unsa mang pangangkuna nato nga dili sila masupak nga ang simbahan nga Katoliko lamang diri man gud ta na ikag nining pulong alone ba that the Catholic Church alone nga ang Katoliko nga simbahan lamang could trace back its origin to the apostles nga maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. So meaning wala gyud ta man sayop yan ang usa sa atong mga timaan sa atong simbahan nga gitawag natog apostolika, meaning kagikan gayud sa mga apostol. Okay, hinoon giingon nako kagahapon nga to be fair with them, kay nahibalo man pud taon sa ilang tubag o sa ilang lusot aning argument nato no mga suking tipaminaw. To be fair kanila matud pa tinuod na nga ang Katoliko lamang nga simbahan maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles, pero naamanggoy pero matud pa nila. Ang pero o but in English pa nga nibiya mi sa among pagkakatoliko tungod kay nawala na manggod ang pagkatinuod sa tinuhuang Katoliko, meaning nahulog na sa usak katinuhuan nga apostata, meaning nanudlo na kuno og mga pagtulon ang supak sa Biblia, supak sa gipanudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Tibodo matud pa nila ang ayan na gyud nato talikdan. Mao na ilang claim. Pero atong sumpayan kagamay to be clear ba sa atong barugahanan po sa atong tinuang Katoliko mga suking tigpaminaw. Kung ingno nato nga ang tinuhuan ni Kristo nga nagsugod ni adtong unang siglo on the 1st century mga suking tigpaminaw. Kung ingno nato nga nawala nang yang pagkatinuod kay nanudlo nagdili mao o bakak nahulog na nga usa ka apostata nga tinuhuan, kung nitalikod na sa mga pagtulon ang lunsay, unsa may maisip nato, unsa may mahunahunaan nato mga suking tigpaminaw. Ang ato gyung mahunahunaan mao nga dili di ay lig-on, dili di ay firm, dili di ay lig-on mga suking tigpaminaw ang simbahan nga gitukod ni Kristo niadtong unang siglo, kay ang iya ding
katawhan ang iyang simbahan nga gi-organize o gitukod, wala man day kapadayon sa pagpanudlo o mga pagtulon ang tarong o husto. Sa laktod nga pagkaistorya, wala magpadayon ang tinuoang gitukod ni Kristo niadtong unang siglo kay natalikod man kuno. Ug kana kung atong tuhuan mga suking tigpaminaw, daghang mga tudling sa Biblia ang atong matumban o ingnon talang ma-miss o ma-disregard nato nga mga tudling. Ngano man. Kung atong basahon ang Mateo 16, tudling 18 nga 19 sa dihang mingon ang atong Ginoong Jesucristo ngadto kang Pedro sa ibabaw ng ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia nga bisan gani ang gangaan sa kamatayon dili gayud makabuntog ni ini mga suking tigpaminaw. Mao na gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo kung mao ang iyang simbahan sa kalig-on, dili gayud mahitabo nga mawala. Nabasa nako sa laing issue nila sa pasugo nga na-disappeared ko, no? Hinoon, wa man gud sila pay laing choice kung mapabarog sila silang tinuhuan. Kay kung moingon sila nga wala mawala o wala ma-disappeared ang tinuhuan ni Kristo nga gitukod, mahimo man nga dili nato matuhuan ang ilang pangangkon pod no sa atong mga igsuon pananglit iglesia ni Kristo. Ano man kay nagsugod ang ilang tinuhuan ni adtong 1914. Kay sila matud pa dili man sila ka-claim nga ang ilang tinuhuan maghanid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Natural kay sa history ang Iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo nagsugod na 1914. So saan nila pagsubay sa ilang kapunungan, sa ilang grupo nga maghanid gyud pagbalik panahon sa mga apostol nga 1914 man lamang nagsugod og tuyhakaw ang ilang tinuhuan. So kinahanglan maghimo sila teolohiya panudlo nga doon na gyoy nahitabo nga pagtalikod sa unang iglesia. Meaning, naputol. Haron nga pwede sila dayon mo claim nga naailaing sinugo ang Diyos nga iyang himong instrumento nga ni barog o ni tumaw ni adtong 1914 nga mao si the late Brother Felix Manalo. Kanang ilang nga sinugo ko no, nga gikan sa silangan, no? Ato man silang gitahod mga suking timpaminaw pero kinahanglan sab atong matuki sab ng ilang mga pagtulunan kung ang ngayan ba nato tukuan, no? Mao na ilang claim nga nawala kuno ang tinuhuang gitukod ni Kristo kay nanudlo na magdili mao ug mao na ning Katoliko. Mao na nga naghuna-huna ang Ginoo nga magpili siya tao nga himuon niyang instrumento nga mahimo niyang sinugo nga maoy mo-restore o mo pabalik sa nawala nga matuod nga Iglesia ni Kristo. Ug nahitabo kuno na pinaagi sa ilang sinugo nga si Igsoon Felix Manalo niadtong 1914. Mga suking tigpaminaw, maumahaw ra pud na sa kanang gitudlo sa atong mga igsuong kanang galing giilan natong the latter kanang mga Mormons pa. So tunay term o pangalan ilang tinuhuan. Nalimot ko, narasok kong dila. Basta ka ng mga Mormons. Kay nabasa na to ilang mga panudlo sab silang mga magazines nga mausap, no? Ang tinuhuan ko no ni Kristo nitong unang siglo wala kapadayon. Kay ang mipadayon dili naman mao. Nanudlo naman kunog di mao. O mao na ning Katoliko. Mao na nga niabot ang panahon nga nagpili na sa bang Ginoo og laing sinugo nga mao kuno si Joseph Smith. Nga maoy mo pabangon sa nawala nga matuod nga Iglesia ni Kristo. Og dili lang kay ang ato mga igsong Iglesia ni Kristo o mga Mormons ang nanudlo ni ana nga
na completely disappeared kuno ang iglesyang gitukod ni Kristo sa unang siglo. Mao na aron nga rasunan nila, matagaan nilang katarungan nga nagkinahanglan pa og laing sinugo. Sama ni Felix Manalo, Brother Felix Manalo og ni Joseph Smith sa Mormons. Gani sa atong mga igsuon pong Sabadista, para nila si Ellen White kuno ang ni-restore. Dahil dito po ka sa atong mga igsong saksi ni Jehova, ang ni-restore kuno si Charles Taze Russell. Ug uban pa mga tinuhuan nga mao na ilang panudlo nga nawala kuno ang tinuhuang gitukod ni Kristo niadtong unang siglo, kay ang may padayon wa naman kapanudlo sa husto. Pero atong utingkayo ning mga bersikulo karon o mga tudling sa Biblia, mga suking tigpaminaw, kung angayan ba natong tuhuan ang ilang claim nga nawala kuno o na-disappeared ang unang iglesia ni Kristo. Sa dili pa tamo kutlo og mga teksto, mga suking tigpaminaw, ang mulutaw manggod no, sa inato lang nato ba nga panghuna-huna ba? Kung ingno nato nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia napukan o nawala, dili lig-on, dayon atong ikumpara sa mga tinuhuan ron nga gitukod lamang og tao, unya nagpadayon, wala mapukan. Unsa may mulutaw karon nga istorya dayon nga mahimo nato? Para nako moingon ko nga lupig dahil Kristo. Nga naman, kaysa pagtukod niya, pag-organize niya grupo, wa man kapadayon, nabungkag man, kay wa naman ang kapadayon og panudlo sa lunsayng mga pagtulunan. May paday hinuuning mga grupo ron nga gitukod lamang og tao sa manato, nga nagpadayon ang ilang kapunungan, wa pa mawala hangtod karon. Unya kang Kristo nawala na diay noon. Mauna nga ikinahanglan nga dunay tao nga mo'y himo og instrumento nga mahimong nadayong lig-on ang iglesia ang dili mapukan. So para nako, kung maunay atong tuhuan nga nawala ang matud nga iglesia sa unang siglo, kay nanudlo nagdimao, mahulog nga ang mulutaw nga istorya, mga suking tigpaminaw, mauni nga dili di ay lig-on ang iglesia ang gitukod ni Kristo sa unang siglo, kay nawala man. Pero kining mga tudling sa Biblia nga atong pamasahon ron, mga suking tigpaminaw, mauni ang mga pruweba nga dili gayod mahitabong mawala o completely nga maitalikod ang simbahang gitukod ni Kristo. Nga naman, una ato nang gikutlo ang Mateo 16:18 ngadto 19 nga nagingon ang atong Ginoong Kristo kadtong kang Pedro sa ibabaw na ining bato pagkatukuron ko ang akong iglesia, bisan gani ang ganghaan sa kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi siging herian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit, ug ang imong itugot usab nako sa langit. Nagpasalig na siya nga ang iyang iglesia ligon, dili mapukan, dili mabuntog sa ganghaan sa kamatayon, o iyang gihimong prime minister sa iyang iglesia nga gitukod si Pedro, kay gitugyanan niya sa mga yawis gihiran sa langit. In other word, dunay Santo Papa, kay kanang tinugyanan lagi sa mga yawis gihiran sa langit, katumbas niya na katungdanan na sa pagkasanto Papa. Sumalas pinadayag 3:7 ngang nagkupot sa yawi pagkatawagon og santo o balaan. Ug sa Isaias kapitulo 22 tudling 20 ngadto 23, ang nagkupot lagi sa yawi tawagon usab og amahan. Nga sa kinat sila pa Papa, mao nang gidugtong nato ng pulong Santo Papa. Hinuon ang Santo Papa gyud nga numero 1 nga pinakalabaw mao man ang Dios. Kay unsa man gunang Santo Papa sa in English, Holy Father. Ang Holy Father yung number 1 nato nga kinalabuan, wa na makatupong niya, mao ang Dios Amahan. Pero naamanggoy mabasa nato sa Mateo 23:11 nga nagingon ang Ginoo nga kinsa tong mahimong labaw diha kaninyo, kinahanglan mo alagad sa tanan. Sa laing pagkaistorya, Mateo 23:11, kinsa tong gustong mahimong amahan diha ninyo, kinahanglan mo alagad sa tanan, meaning magpagkasulugoon.
Buti pasabot nga ang Dios di ay kung kita magmatinumanon, kitang iyang mga anak, kitang iyang mga tao, iya di ang i-extend, iya di ang kanabang ipaambit ang iyang titulo nga hinganhi kanato o sa mga tao. Nga naman, kay matud pa niya, kinsa tong gustong mahimong labaw diya kaninyo o mahimong amahan diya kaninyo, kinahanglan mahimo siyang usak ka buutang sulugoon o magpagkasulugoon. So in other word, muna nakanindot sa atong Christian theology nga there is only one Holy Father. That is God. Ang Diyos rama oy balaan nga Diyos. Pero ang Diyos di ay nakanindot niya kung kita magmatinumanon, kung kita himuon niyang leader, iya di ang i-extend, iya di ang ipaambit ang iyang titulo ngadto sa tao nga iyang pagasugoon. O klaro man na si Pedro, gisugo man niya na, gitahasan man niya ng pagkasulugoon. Gitugyanan kung siya sa mga yawis ng hirian sa langit. Bisan unsay idiliw gitugot niya, idiliw gitugot usab sa langit. Ya maklaro man yun na pinadayag 3:7. Yan kanang nagpuput sa yawi, tawagon og santo o balaan. Akong susihon sa kasi maliban rabakus teksto ama o lagi, ipadayag 3:7. Yan kanang sa Isayas pod, ay yun na inyong kalimti. Kapitulo 22, tudling 20 nga to sa 23, atong madiskubrihan diha sa mga tudling. Kaya kanang nagkupot si Yahweh, tawagon lagi amahan o kanang papa sa kinat sila. So, atong i-combine, idugtong nato ang ipasabot pinadayag 3:7 o Isaias 22, 20 nga to sa 23. Kay lagi, balaan o santo ang pinadayag 3:7 ang nagkupot si Yahweh. Dahil sa Isayas ang nagkupot si Yahweh lagi kapitulo 20 no 2 tudling 20 nga to sa 23 nga ang nagkupot si Yahweh tawagon og amahan o kon papa. So gidugtong nato na mo nang mo came out dayon ng pulong Santo Papa or Holy Father. Pero ang labaw biyang Holy Father o Santo Papa ang Dios. Kung anong nahinganlan nato ang atong Santo Papa o Santo Papa tungod kay gi-extend o gipaambit sa Dios ang iyang titulo sa iyang tao nga pagasugoon. Yes, pagdumala. Labi na kong basahon na ang San Juan 21, tudling 15 at 17, diin si Pedro, giklaro Diyos Ginoo, nga Pedro atimana ang akong mga nating karnero. Pedro atimana ang akong mga karnero. O dumala ang akong mga karnero. So, himong sinugo si Pedro, di modo na extend yun ang titulo sa Diyos ngadto ni Pedro nga mao ang pagkalabaw o pagka-Santo Papa o pagka-Holy Father. Asa, maklaro na to pag-ayo, ang maong mga tudling mga suking tigpaminaw, maklaro na to diha lagi sa San Juan 21, 15 at 17, dayon ato po dahil i-cross ngadto sa Mateo 23:11 sa diyang naingon si Kristo, hinsa tong labaw diha kaninyo o amahan diha kaninyo, kinahanglan magpagkasulugoon, meaning mutuman sa mando sa Dios. Sumaw na mga suking tigpaminaw na dili mahitabong mabunto. Dili mahitabong mabunto. Dahil naapagilaing sita sa Biblia nga dili gyud nato pwedeng tuhuan kung mangita gyud tas tinuod ba o kamatuuran o sa veritas o may Latin ni anang kamatuuran. By the way, nainumdum ko kagahapon ba to o kagabi Doon na to'y nangutana din ako sa may meaning ko ng veritas. Well, Latin word for truth na, no? Kung nagpaminaw karon igsuon, no? Kamatuuran. Gani na ay kanang libro nga gisulat ang atong the late Pope John Paul II anang kanang giuluhan Veritatis Splendor. Basa mo na nga libro kay nindot kay na, no? The Splendor of Truth. Ang meaning na sa in English. Okay, so mga suking di paminaw laing sita sa Biblia, no? Nga atong gawion haron nga magiyahan kita o ato yung batunan sa atong pangisip kanang
punto ba nga dili gayud mahitabo nga maitalikod completely o mawala yun sa tibuok ang iglesyang gitukod ni Kristo niadtong unang siglo. Ngano? Okay, atong basahon diri sa Mateo kapitulo 24. Mateo kapitulo 7. Tudling 24 ngadto 27. Matud pa, busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba. Ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa diyang mibundag ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, natumba kini og nagunog. Sa hinoni ka kana bang sampingay? Kung ato bang aninawon mga suking tigpaminaw. Pero makuhaan nato nig base sa gitukod ni Kristo nga iglesia kung lig-on ba o dili. Ngano man? Kay matud palagi niya, ang tanan kuno nga nakadungog sa iyang gisulti ug nagtuman mahisama sa usa ka tawong maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Unsa man ang tawo nga maalamon kung magtukod og usa ka balay, diha gyud ibabaw sa bato. O kung matukod lagi diha lagi ibabaw sa bato ang balay sa usa ka maalamong tao, unsa man ato paghulagway, usa ba ni kalig-on o dili? Matud pa, sa dihang mibundak ang ulan, umibaha ang mga suba. Ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Kung ato ko nang hunahon ba, si Kristo nga nagtukod sa iglesia, makaingon ba ta nga dili maalamon? Dili bright, dili utukan? Dili ba maalamon si Kristo nga nagtukod sa iglesia? Siyempre, maisip ko na ito sa kamaalamon. So kay maalamon sa tupa kanang iyang gitukod lig-on. Og nasiguro gyud natong lig-on kay dinhi sa example, klaro man kayo. Klaro man kayo ang giingon nga. Ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini mahisama sa katawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. So ang maalamon day kung magtukod og balay, siguroon gyud niya nga matukod diha ibabaw sa bato kay lig-on. Dili matumba bisag kusukusohon sa hangin. Ug dunay mga baha pagayod, di gyud matumba. Unya si Kristo makonsider man yun nato nga maalamon sa tanang maalamon kay giklaro man yun po niya sa Biblia sa pagtukod niya sa iglesia sa ibabaw man yun sa bato. Inoon sa labtuno nato, sa labtuno nato. Iya man yun ang gisgutan sa Mateo 16:18 ngadto kang Pedro, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamaturan wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Busa sa tudling 18. Sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Balay. Okay, kinigong iglesia matud pa sa unang Timoteo kapitulo 3 tudling 15 ang iglesia gitawag pud og balay. Ang balay sa Dios nga mao ang iglesia. Sa unang Timoteo 3:15. So mga suking tigpaminaw, maklaro gyud nato nga dili gayud mahitabong mapukan o
kumpleto o tibuok nga matalikod o mawala ang iglesyang gitukod ni Kristo. Sa ito pa, mapadayunon gayud kay si Kristo nga nagtukod usaman ka maalamon. Mga suking tigpaminaw, natukod man diya si ibabaw sa bato. Mauman gani nga kung atong basaho ng Mateo 5:14, matod pa, asa na ba ito? Kamo ang kahayag sa katawan, mo niyang simbahan. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayod matago. Kining kahayag, kining kamo nga giingnan niya kahayag, mo ni ang iyang iglesia. Ang iyang iglesia. Ang iglesia niya maong kahayag sa katawhan. Og ang syudad, kining syudad, mao ni lagi nga nahimutang sa bungtod, dili gayod matago. Nalimot lang ko sa tong tudling nga nagpasabot nga kining syudad maura po ni ang katawhan o ang iglesia. Nalimot lang ko sa tong teksto ha. Sige na lang, sunod na lang, no? Basta kay naana. So klaro kayo, no? Ang syudad o ang iglesia gipanag-ing dihang nahimutang diya sa kabungtod nga dili gayud matago, cannot be hid. Pangasuking tigpaminaw. So nganong tuhuan man nato ng mga igsuon na itong nahimulag nga ang iglesia kunong gitukod ni Kristo nawala. Kaya wa na magpadayon, kinanudlo na kunog di mao. Pero ila man ang kunuheng i-justify mga suking tigpaminaw kay kana kuna itong larawan, kanang pagpangumpisal, sa to, purgatorio. Mo ko na ilang justification nga nanudlo na kunog di mao. Pero ato man ang gi-explikar nga dili man na sayo. Diba? Kanang kumpisal, humana nato ng tapika, diba? O kanang larawan, duha ka klaseng larawan, doon na gidili, doon na po gitugot. Nya katong purgatorio, ato naman ang gi-explikar nga ang pulong purgatorio mahimong dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan, ang substance na sulod sa Biblia. Humana nato na gi-topic tiristong tulo manon. So kung moingon sila nga i-justify nila nga nawala ang iglesia kay nasayop malagis mga panudlo, well ato na nang na-explikar nga wala na masayop. O kung mahitabo pod nga matinuod ang ilang claim nga nanudlo nagdi mao, di nahimong bakako ng atong Ginoo. Ngano man, kay nagpasalay gud siya nga dili mabuntog ang iyang iglesia. Gipanag-ing bagyod, klaro kay naghimo siya sambingay nga kung ikaw maalamon ang imong tukuron nga balay lig-on gyud na di gyud mawala, di gyud sana ma-disappeared. Mga suking tigpaminaw, atong ayuhog kini bang sumada ning Mateo 7. Wa pa nako noon tumatiwas, no? Pagbasa kay Mateo 7:24 o 25 patutong gibasa. Nabasa na nato lagi nga ang maalamon magtukod og balay babaw das bato o matod pa sa dihang nibunda kang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niya itong balaya, wala kini matumba kay natukod man diya sa bato. Dayon ipadayon nato sa 26 ngadto sa 27. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa katawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diya sa balas. Sa dihang mibunda kang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niya itong balaya na tumba kinig nagunog. Kung atong nantahon sa kasaysayan o history, mga suking tigpaminaw, sukad na tukod ni Kristo ning atong tinuhuan ni atong unang siglo, wala man gani mawala. Any listeners o mo kuan ako mo challenge, no? Kinsay mo challenge ni Veritas sa iyang giingon nga sukad niya itong unang siglo kining Iglesia Katolika nakita naman yun nga nagpadayon hangtod karon. Kinsay mo challenge nga dunay panahon nga walay Iglesia Katolika gikan niya itong 33 AD. Kinsay mo challenge na kuan. I-open ako diri sa atong tuluman. Kinsay mo challenge ni Veritas gikan niya itong 33 AD diin na sugda ni Kristo ang iglesia nga nagpadayon hangtod karon. Kinsay mo challenge nga muingon nga dili na Katoliko. Dayon kung mo challenge mo
isulti rayog kinsa o unsang tinuhuana ang makasubay. Ang makaingon nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol ang ilang iglesia. Pangasuking tigpaminaw ako ning gi pa-challenge ninyo, no? Kay mao man gyud ni tinuod. Dili gud dapat matago ang tinuod. Dapat gyud mahibaw-an. Mao na mga suking tigpaminaw. Daw natago man gud pipila nato ka mga igsuon. Mao nang dinhi istong tulumanon atong ipaklaro. Atong ipasundayag. Oo. Nakaron kung ato bang i-eksplikar pag-ayo ning kuan ba? Kini bang kung dunay mga bagyo ba o dunay mga baha nga masagubang basbalay nga natukod ibabaw sa bato. Tungod kay lig-on, di gid siya kumpleto nga maguba. Mahimo sigurong kung dunay bungbong nga wa may pagkalansang o ang atop wa kay maayo pagkalansang, mahimo sigurong mga palid ang atop o ang bungbong, pero ang tibuok dili gayud. Ang haligi nga napundar diha pag-ayo sa bato naara gyud. Makita ra gyud nimo nga barog gyud ang balay. Bisan nakuwaan nag-atop o ang iyang bungbong nabuslot. Kay inguna na man pud ang iglesyang gitukod ni Kristo. Kay natukod man ibabaw sa bato, lig-on dili gyud mawala. Gapadayon gyud lamang tungod kay dunay mga sakop nga di kayo lig-on, mao nang duna puy nga lagpot nga wala ba, naisalaag. Ang uban mga pari pagali, no? Obispo, na pagali Santo Papa. Naay mga pukan pud. Naapoy mo talikod pero dili gyud ang tibuok. Kay kung miingong ka nga ang tibok iglesyang gitukod ni Kristo nawala, wa gyud nabilin, wa gyud ni padayon, na maguba gyud ang tibuok teolohiya sa Biblia mga igsoon. Tinuod nga dunay ni talikod, dunay nanudlo nagdi mao. Pero kinsa man ni sila? Atong basahon kung kinsa ni sila. Kini bang Katoliko nga dugay na kaayo? O ang kini bang mga namiya hinoon? Mao'y gitumbok ni anang patay sakit-sakita ra ba gyud no? Mga lang yung pasaylo ninyo. Pero ako gining basahon kay wala man kayo ni basahan nila, no? Sa 1 Juan kapitulo 2 tudling 18 ngadtos 19. Mga anak, dool lang katapusan. By the way, dili ba niya ako kang San Juan eh. Sa 1 Juan 2:18 ngadtos 19. Mga anak, dool lang katapusan sa kalibutan. Gisuginlan na kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo pagyud pastilang sakit-sakita. Kinsa man ni sila? Og ania na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo kun antikristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok. Busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailagayod nga sila dili kauban nato. Kinsa maning mga tao nga sakit-sakit pagyud antikristo. Kaaway pagyud ni Kristo, no? Di man gyud ta mo angkon aning kaaway ta ni Kristo. O kung labi na kung blind ta, inosente ta. Gawas kung nakahibalot ang dili ni mao atua dayon padayon gyud ta, di ba? Klaro na gyud kaanang kuan kana bang daotan. Pero kung inosente ka, sakitan gyud ka ani kay mong kakahibalo nga kana da imong tinuhuan din ng nibiya sa original. Klaro kayo. Mga anak, duol lang katapusan bitaw, no? Di gyud kasakitan kung kahibalo ka nya imong gituyo. Pero kung wa kang kahibalo ana, blind ka, inosente ka, sakitan gyud ka oy. Plus na nang mauwat ka, matulisan ka or gilimbungan ka, sakitan ka, no? Mao man gyud niya atong ihugba sa 1 Juan 2:18-19. Mga anak, duol lang katapusan sa kalibutan. Gisuginlan na kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Di gyud ka mosugot bisan ako. Di gyud ka moangkon ba nga kaaway kan Kristo kay para nimo gihigugman mo si Kristo. Pero wa man gud tay choice basta ato galing kontrahon ang tinuod nga simbahan. Sama ra man si Kristo may atong gikontra. Di hitabo mo na ni San Pablo kadto galing si Pablo na iyang gikabig.
nga giingnan siya, Saulo, nganong gilutos man ko nimo? Nganong nakigbatok man ka kanako? Nikisi-kisi si Saulo, ningon siya, wa man ko nagkigbatok nimo, Lord, Ginoo. Wala siya, nikisi-kisi siya. Asa man kanako giaway, asa man kanako giatake. Giingnan siya sa Ginoo, ang akong simbahan mo imong giatake. Kung imong atakihon ang akong simbahan, sama ra ako mo imong giatake. Basahan ra ninyo na sa Acts of the Apostles, klaro kayo na. So, sakit-sakit yun para nako, no, mga suking tigpaminaw, kung matinud-anon ta, buutan ta das mga tinuhuan nga tinukod lamang og tao. Yan naman. Kay kaaway ni Kristo man yun ang term diriyo. Mga anak, dulang katapusan sa kalibutan. Gisuginlan na kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo ug anian na karon ang daghang mga kaaway ni Kristo busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok busa namulag sila kanato. Namulag sila kanato. Kinsa man ni ang namulag? Kaysa ako gikan sa akong pagkabatang Katoliko ko, nagtuon-tuon ko. Ang Katoliko wa man gyud gibiyaan. Kay una man gyud ni ikumpara sa ubang mga tinuhuan, ang Katoliko hinuon maoy gibiyaan. Sama pananglit, no? Mangayo lang gyud og pasaylo ninyo mga suking tigpaminaw, pero dapat gyud mo masayod ani. Sample, ang atong mga igsoong protestante, kinsa may prime mover nila, kinsa may ilang nangulo nila sa pagsiparar sa Katoliko, pagbiya sa Katoliko. Ang nilag yung utok niya na, mato si Martin Luther. Ganang gituwag na ito karang ilang sakop Lutherans. Kinsa man to si Martin Luther, usa to siya kaparing Katoliko. Yan, nagbuot bisag iya namang gisupak ang ubang mga pagtulunan sa mas purgatorio, di na siya motahod sa tinugyanan si Yahweh gikan sa langit, Santo Papa. Hinoon, doon na po siya mga balido atong nga mga komentaryo sama atong mga abusos, pipila ka mga pare siyang panahon. Tinuod to, okay to. Pero kay gi-appeal man niya saway ang mga pagtulunan na dito na siya nasipyat. Gali, gihagit pa niya ang simbahan, then gipadalaan siya kanang bull sa Santo Papa nga iyang basahon. Wa niya gibasa, gisunog pag yun niya. Samot siya, gi-excommunicate na lang noon siya. Kay nagmagahi man siya siyang ulo. So, mauna nga, pangutan na, kinsay gibiyaan sa itong panahon o kinsay gibiyaan nga tinuhuan. Kaya ni kung maghisgot putag Orthodox, kanang mga Orthodox Christians, nga Eastern, gikan man puna sila sa Katoliko. Gibiyaan nila kay nalagi sila mutahod sa Santo Papa, magbuot po sila ila. So, mauna, mga suking tigpaminaw atong hinuktukan. Ugo niya, balik na dito Mateo 7 lagi, nga ang simbahan nga tinuod, mahimong dunay pipila ka mga taong nitalikod, pero dili ang tibuok. Muna nga akong gidiscuss ng mga kinsa na nitalikod, ang pipila. Gani nahimo po silang daghan, pero dili gyud nila noon matupngan ang tinuod. Dili gyud niya matupngan ang tinuod. Meaning, ang tinuhuang gitukod ni Kristo magpabiling labing dako gayod. Nga naman, kaya iyan ang gihulagway sa San Marcos, Kapitulo 4, tudling 30 ngadtos 32, nga matod pa niya. Sa unsa mang butang nga ikatandi nato ang kingharian sa Dios. Nangutana si Jesus, unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinis kalibutan. Katong niingon ba si Kristo ba nga, ayaw kamo kahadlok gamayng panon. Gani, gumpo ni gamiton sa ubang tinuhuan nga kanang gamay ra sila nga. Adili gyud Katoliko ang tinuod kay sa Biblia gamay ra man ang masakop. Giingnan bagali ni Kristo ayaw kahadlok gamayng panon niya. Kanang Katoliko pas silang kaghanam gayo. Mga suking tigpaminaw atong ipangutana kanus-an nagsultis Kristo anang ayaw kahadlok gamayng panon. Kay dili man na karon. Reperido na sa una gamay pa kay bago pagod nagsugod. Unang giingnan niya ayaw kahadlok gamayng panon, pero dili na magpermanenteng gamay. Imagine mag 2000 ka tuig ng iglesyang gitukod ni Kristo kay 33 AD gunya nasugdan niya unsa naman tang tuiga ron.
No. Naman po diri giklaro man po niya inigtubo mahimo mang labing dako niya. Sama kinis liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinis kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinigdag ko ngang mga langga manugdon og magsalag sa landong niini. Mahinumdum ko des tong simbahan ng simba ko pinagpuntag. Ay mga langga magbatog-batog des ato. Murabag ma-illustrate pa ani ba? Pero napagilaing meaning ani, no? Kana bang tungod sa kahalangdon sa simbahan kining agis kadako niya mo nang magkanayan ang mga lideres sana ba magbatog-batog magsakay-sakay gali usay sakyan pagalig komunista. yo so agis ka kabantog sa simbahan, no? Kung itanom kinig makatubo na mahimo kining labing dako sa tanang tanom so pa mahimong higante nya unsa naman nang pila naman ka tuig ro ng simbahan. Di maisip na to usa na siya ka giant, usa na siya ka higante. Ug unsa mang tinuana karon himong higante, nga maklaro gyud nato. Kamo na itubag ana na maklaro na ninyo mga suking ti paminaw. Okay. Kanang ato lang tong giklaro ba nga ang simbahan dili may tabong mawala. Padayon gyud na. So, dayon na ay usa ka teksto na lang akong basahon bahin ana mga suking ti paminaw. Although daghan pa ni kayo. Kadtong sa San Juan 15. Kanang yung mabasa yun ng pulong ba nga nagpadayon. Kay muingon man sila nga ang iglesia laging gitukod ni Kristo wala lagi kapadayon. No, dili gyud na siya mao mga suking di kami no. Aniya sa Juan 15:16 kiingon diri. Si Kristo pa gyud nag-ingon ani. Dili kamo maoy nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron manlakaw og mamungag daghan na mamunga pagig daghan. Nya mingon sila nabunga lagi pero wa naman nakapadayon. Dili oy. Ani akong basahon sa sumpay. Ako sang usbon. Dili kamo maoy nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo og gipili ko kamo aron manlakaw og mamungag daghan mga bunga nga molungtad. Sa kanang King James nang kanang English King James nga gihubad sa Binisaya giingon dito mga bunga nga mopadayon mulungtad diri sa akong hubad sa Biblia. So kung moingon ta motuo ta anang giingon nila sa ato mga igsuong nahimulag sama sa Iglesia ni Cristo, Mormons o uban pa nga wala kuno kapadayon tong iglesia sa unang siglo wa kuno mulungtad. Well, klarong ilang gisupak ning Juan 15:16. Sakit yun kayo nung tinuod, no? Inoon ang tinuod, very sakit yun. Sa Hebrehanon 14:12, hait pa sa espadang duhay suwab. Ang truth. Kana akong maigo ta, no? Tamaan ta. Pero kung wala po tamaan, di po sakitan. Yeah. Kana lang huwag matamaan ta. Iyo, klaro kayo. Dili kamo maoy nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo o gipili ko kamo aron manlakaw og mamungag daghan. Siya maning bungaha nga daghan, dili mo padayon, matud pa nila, dili mo padayon. Pero diri sa giingon ni Kristo, mga bunga nga molungtad o mo padayon sa ubang hubad. So, meaning ang iglesyang gitukod ni Kristo nagpadayon, mga suking tigpaminaw, dili mahitabong nawala. Mao na nga usa sa atong kanabang himuong geya kung mangita tas tinuod nga tinuhuan. Dili nang tungod kay nagdalas ngalan kay karon daghan kay nagdala-dalas ngalan ni Kristo. Pero dili gyud makita nato ang mga timaan sa matuod nga iglesia. Usas timaan sa matuod nga iglesia nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Nya ang Katoliko man lamang may makasubay siyang kagikan sa mga apostol di modo siya ang tinuod nga apostolika. Nya giangko nas pasugo magasin sa ato may igsong iglesia ni Kristo. Ako na ning naisgutan kaganina. Dayon kining nahibilin nga mga minutos pamasahon ako ning mga standard references nga muuyon gayod sa atong naluwatan nga mga pulong. Sama sa Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106 matud pa Catholic Church Catholicos Universal General term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Di ko na nahubaron, no? Simple ra kay na, no?
Encyclopedia International, Volume 15, page 520. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. No? So, sa The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. The Church may be described as the society that Jesus founded, which is vitalized by the Spirit of God and organized according to a structure which He established. The history of the Roman Catholic Church traces the destinies of that society from its beginning until now. Ang suking di paminaw apikin ang atong oras dapat ay pahibalo. Ayaw mo kalimot no sa atong Global Catholic Network, ang EWTN. O ang website po sa EWTN mao ang ewtn.com o ang kanang Library ni Veritas sa internet, ang catholic.com. Ay mo kalimot yan na pwede mo maka-download o mga MP3 files nga libre no diya sa catholic.com. Click lang ninyo itong archives section. Okay, ang atong cellphone number diri no kung gusto mo mangutana distong tulumanon 0918-549-7065. Atong telephone number 212-6200. Okay, ato ning tapuson pinagis pagpasa kahapon sa pagampo ni Saint Francis. Okay. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Mga suging digpaminaw sa dili pagyud ta hingpit magpulag-pulag. Ato ding ipahibalo nga ugma Lunes nga edisyon ang atong tema mahitungod sa piyesta no. Kay dool na atong piyesta no karon ng Sabado, Pizza 26. Okay. So atangin ninyo ugma ang atong tema may labot na sa piyesta o giandam sa ninyo mga pangutana no. Kay insigida ato ng tubagon sa no. Kay importante na para magiyahan ta sa atong pagsaulog sa piyesta karong Sabado. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang ubos niyong igsuon sa mong tulumanon, the woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod og mapuhon sa mga oras ug istasyon sa alan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.